Mga minahal nga igsuon, niaging semana atong gisusi ang mga buhat sa lawas na sus ang atong pamanunon. Sukad karon, atong isgutan ang mga buhat sa lawas nga kinahanglang kontrolon sa usa ka tawo aron kita makakat-on og mahisama sa Ginoo. Ang atong unang tumong karon mao ang mga hunahuna. Atong hinumduman nga ang mga hunahuna ni Jesus nga atong gisgutan sa miaging semana. Ang mga hunahuna ni Jesus tinud-anay maayo espirituhanon ug puno sa gugma. Ang iyang pangunahuna kanunay nagpunting sa gingharian samahan ug sa mga kalag sa mga tao. Si Jesus nagpunting lamang sa misyon nga gihatag kaniya, ang dalan sa cross. Unsa may hunahuna nga naa kanimo? Kanunay ba nimo susihon ang imong kaugalingong mga panghunahuna? Kinahanglan natong hunahunaon kung unsa ang atong mga panghunahuna. Nakasentro ba kini sa kamatuoran og kaayo o puno ba kini sa lawas ng mga panghunahuna? Kinahanglan usab natong susihon kung kita ba nagukom o nagsaway sa uban sa atong hunahuna. Ang pagsusi sa atong hunahuna mahinungdanon alang sa espirituhanong pagtubo. Naglaom ako nga ang mensahe karon makatabang kanimo sa pagsusi sa imong hunahuna. Kung ang imong panghunahuna nakasentro sa lawas ng mga tinguha, nagampo ako nga makakat-on ka sa paghunahuna nga nagpakita sa espiritu. Mga minahal nga igsuon, ang abilidad sa paghunahuna usa ka buhat sa kalag nga gihatag sa Dios kanato nga mga tawo. Aron mas masabtan nato ang proseso sa mga panghunahuna atong isgutan una ang kalag. Sulod sa atong ulo adunay kitay utok. Nga atong utok sama sa usa ka tipiganan sa panumduman. Kini nagtipig sa tanang kahibalo nga atong nakatunan sa tibuok natong kinabuhi. Mga butang nga atong nakita, nadungog, nahibalaan ug nasinati. Kung kita magunahuna atong ginumduman ang tanan nga kahibalo nga gitipigan sa atong utok. Kini mao ang gitawag nga panghunahuna. Ang utok nagtipig sa mga panumduman ug kahibalo. Ug ang atong hinumduman ang usa ka butang kini gitawag nga kalag. Sama sa usa ka computer nga nagtipig sa data ug magkuha niini kung gikinahanglan, ang atong utok nagtipig ug nagbalik sa impormasyon. Pananglitan, kung imong makita ang usa ka matahom nga bulak apan wala ka kahibalo sa iyang ngalan ug unya na dunay mosulti kanimo sa ngalan niini, imo kining hinumduman kauban siyang kolor, porma ug kahumot. Kini nga impormasyon gitipig sa imong utok ug mahimong kahibalo. Kung imong makita pag-usab ang maong bulak, mahimo nimong hinumduman ang ngalan ug mga detalye niini. Ang paghinumdum sa usa ka butang nga atong nahibal-an mao ang paghunahuna. Ang kahibalo dili lang limitado sa atong natun-an sa eskwelahan. Apil na niini ang tanan nga atong nasinati sa kinabuhi, pamilya, higala, mga libro, telebisyon ug bisan unsa nga kasinatian. Ang maong kahibalo naglakip usab sa mga panumduman malipayong mga higayon, kasakit ug bisan ang makapasakit nga mga kasinatian. Ang paghinumdum niining mga gitipigan nga panumduman ug kahibalo mao ang paghunahuna. Kung gamito nato ang atong mga paghunahuna sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, kini nagpasabot nga naglihok ang mga operasyon sa kalag. Apan ang operasyon sa kalag nagkalahi depende kung unsa gitipigan sa panumduman. Kung giunsa kini gitipigan ug sa mga impluwensya, ilabi na kung kini naapektuhan sa kamatuoran o sa dili kamatuoran. Una, ang unsa gitipigan nagpasabot kung giunsa nato maporma ang mga lihok sa atong kalag pinaagi sa atong nakita na dungog ug natun-an. Sama sa Proverbs sa Mingmo 3 teachings, ang inahan ni Mencius mipangita og tulo ka higayon ug maayong dapit aron makakat-on ang iyang anak. Kung kita makakita og maayong butang, makadungog og maayong butang ug makakat-on og maayong pagtulun-an, kini makatabang sa atong mga hunahuna nga mahimong maayo. Maghatag ako og pananglitan. Kung ang usa ka bata motubo sa usa ka panimalay nga puno sa gugma ug diin ang ginikanan nag-alagad sa uban, kini nga bata magunahuna sa pagtabang sa uban kung siya makakita sa nanginahanglan. Apan kung ang bata motubo sa usa ka panimalay nga puno sa panagbangi ug daotang mga pulong, kini nga bata mahimo nga dali masukog magsagmuyo kung siya malain sa uban. Mahimo niyang basulon ang uban imbis nga masabtan ang kahimtang. Busa, depende kung unsa ang atong gitipigan sa atong kasing-kasing, maayo o daotan, magkalahi usab ang atong mga hunahuna. Ang kung giunsa kini gitipigan usab makaapekto sa operasyon sa kalag, bisan pa kung pareho na nakita og natun-an ang pamaagi kung giunsa kini gisabot og giproseso sa usa ka tawo kung giunsa niya kini gibati, makahatag og nagkalaing-laing mga panghunahuna. Pananglitan, hunahon na ang adunay duha ka bata nga nakita og duha ka tawo nga nag-away. Ang usa ka bata mahimo nga mobilib sa kusgan nga nakadaog sa away.
Ang laing bata sa laing bahin mahimong makabati og kasubo alang sa tawo nga nasamdan ug nagtinguha sa kalinaw imbis sa panagbangi. Sa ulahi, kung ang maong bata makaagi og ilang kaugalingong panagbangi, ang unang bata mahimong mamugos sa pagpangaway samtang ang ikaduha maninguha nga malikayan kini og tugutan ang uban nga modaog. Usahay ang atong mga panumduman ug ang pagbati sa nga atong gitipigan sa niini makaepekto sa atong pangunahuna sa dakong paagi. Pananglitan, ang bata nga mitubo sa lisod nga kahimtan mahimong makabati og kasuko batok sa ilang mga gidikanan. Sa pagkahamtong mahimo nilang madala kining mga pagbati sa kasuko o kasagmuyo. Apan aduna usab mga tawo nga bisan sa parehas nga kahimtang adunay maayong kasing-kasing ug nagpasalamat sa pagpaningkamot sa ilang mga ginikanan sa pagpadako kanila bisan sa kalisod. Kini nga bata magtinguha nga maningkamot sa pag-eskwela aron matabangan ang ilang ginikanan ug mabuhi og malipayon. Sa pagkahamtong ang ilang lisod nga pagkabata mahimong usa ka mainit nga handumanan sa pamilya. Depende sa unsang impormasyon nga gitipigan ug sa unsang pagbati kini gitapigan. Ang mga pangunahuna nga mamugna kay magkalahi. Kini adunay dakong epekto sa kinaiya, konsensya ug kasing-kasing sa usa ka tawo. Gidasi ko kamo nga susihon kung ang inyong mga padumduman maayong mga handumanan o daotan. Kung mahinumdum kamo sa kagahapon, pamalandunga kung daghan ba ang inyong gipangdumtan o gigadumtan. O kung adunay mga masakit nga panumduman nga nakaapekto sa inyong kinabuhi karon sa usa ka negatibong paagi. Sa wala pa nato mailhan ang Ginoo ug madungog ang ebanghelyo sa pagkabalaan, kita posibleng nag-antos sa pisikal ug mental nga balatian tungod sa masakit nga mga panumduman sa kagahapon ug nag-antos sa kasakit tungod sa kasuko ug kapungot. Apan kung atong mailhan og tuuhan ang gugma sa krus sa Ginoo, mahimo nato nga mausab ang atong mga panumduman pinaagi sa pagpasaylo og gugma. Samtang kita nag-ampos nga makabaton og kagawasan gikan sa kasuko ug mangita sa pagsabot sa uban, ang daotang mga panumduman mawala og pulihan kini sa kalinaw ug kalipay. Wala nay rason nga basulo ng uban. Kadtong nagtipig sa kamatuoran magbaton og maayong panghunahuna. Kadtong nagtipig sa dili kamatuoran magbaton og daotang panghunahuna. Pananglitan, hunahuna ang adunay duha ka tawo nga naghinay og istorya samtang nagtan-aw kanimo. Ang usa ka tawo nga dili maghukom, wala magtagad niini. Apan ang usa ka tawo nga daling manghukom, mahimo nga magunahuna, naghiskot ba sila bahin kanako? Aduna ba ko'y nabuhat nga sayop? Ug mahimong masagmuyo. Depende sa kamatuoran o dili kamatuoran nga anaa sulod kanimo. Makaapekto kini sa lihok sa atong kalag ug panghunahuna. Kung ang dili ka matuoran daotang pangunahuna og lawas ng mga unahuna kay motungha, importante nga dili lang kini pasagdan. Importante nga mailhan nato ang problema nga si Satanas nagdumala sa atong mga pangunahuna. Si Satanas ang espirituhanong binuhat nagapaymulos sa mga ngitngit nga kinaiya sa usa ka tawo nga nagaimpluwensya kanila pinaagi sila pangunahuna. Pinaagi sa proseso sa paghunahuna, si Satanas nagapukaw sa dili ka matuoran sulod sa atong kasing-kasing. Pananglitan, kung adunay daotang pagbati sa kasuko nga naa sa atong kasing-kasing ug kung ang imong kapikas, anak o higala nakapasakit kanimo, si Satanas dili maglangan sa pagpalihok sa kasuko sulod kanimo. Sa diha nga magsugod ka og nahuna kung giunsa nila motrato kanimo sa ingon human sa tanan nimong gibuhat, ang mga handumanan sa kasuko motungha pag-usab. Pinaagi sa pagpukaw sa kasuko sa kasing-kasing kini mahimong kapungot, magpabilin nga usa ka daotang pagbati o magdala og kasamok o panagbangi. Kung makadungog ka nga adunay nagasulti og bati bahin kanimo, mausab ang imong mood ug magsugod ka og nahuna sa pagkadaotan sa maong tawo og nabati nimo nga nalamangan ka. Kini nga mga butang mao ang lawas ng mga panghunahuna. Si Satanas nagdumala sa kalag ug naghatag og daotang mga panghunahuna aron pukawon ang kasuko sa kasing-kasing. Ang dili ka matuoran sulod sa tawo motungha pinaagi sa panghunahuna ug pagbati sa garbo nga nagdala sa kusog nga pagbati sa kasuko ug pagdumot. Importante nga kanunay natong susihon kung aduna ba kitay maayong espirituhanong panghunahuna o lawas ng panghunahuna nga puno sa dili ka matuoran. Kung mutungha ang lawas ng mga panghunahuna, kinahanglan nga atong susihon pag-ayo ang atong kasing-kasing o isalikway ang dili ka matuoran. Karon nga mga panahon, daghan ang mga naganto sa mental nga balatian sama sa depresyon, nervous o panic disorder. Kung ang usa ka tawo na puno sa kabalaka, dili sila matulog og kini magdala sa pisikal nga sakit. Ang depresyon makapawala sa tinguha sa pagkinabuhi, makapawala sa kalipay sa kinabuhi, makapakunhod sa gana sa pagkaon o mahimong hinungdan sa kapoy. Ang pagkaon og dagan mahimo usab nga hinungdan sa sobrang katambok ug mga sakit.
Ang mga pangunahuna mahimong magpabilin sa usa ka siklo ug ang negatibong mga pangunahuna kasagaran nga nagagikan sa masakit nga mga kasinatian sa kagahapon mahimong makapabug-at kanato. Alang sa mga Kristohanon, ang kahadlok sa paghukom ug impyerno mahimong magpagrabe sa kasamok sa ilang pangunahuna. Alang niining mga tao, importante nga magpamalandong ug maghinusol pag-ayo kung adunay sala sa pagbiay-biay batok sa Espiritu Santo. Kinahanglan nimong susihon kung nagatipig ka ba og dako nga kasuko o dali kang nanghukom ug nagsilot batok sa uban. Ang hilabihang kasuko sama sa espirituhanong pagpatay kay dali kining gamiton sa yawa. Adunay mga kahimtang nga ang mga buhat sa yawa madawat tungod sa hilabihang ngitngit ug negatibong mga panghunahuna. Importante nga kining mga tawo magpasalamat kanunay, magiskot og mga pulong sa pagdayeg ug magbuhat og mga maayong binuhatan sa debosyon ug pagpangalagad. Kini makatabang siyang pangunahuna nga mausab nga mahimo kining hayag ug malipayong pangunahuna. Ug mas sayon alang kanila nga isalikoy ang negatibo ug lagwasnong mga pangunahuna. Kinahanglan usab nilang maningkamot nga himuon nga limpyo ang ilang balay, ang ilang kaugalingon ug ang ilang palibot. Ang ngit-ngit og naglibog nga pangunahuna mahimong makita sa gawas nga moresulta sa kagubot. Kinahanglan ang paningkamot sa pagpuyo sa kalimpyo ug matarong nga kinabuhi. Dili makadumala ang yawa sa imong mga pangunahuna kung matindanon ka mamati sa mga pulong sa kamatuoran. Magampog mainiton og mangita sa tabang sa Dios nga mag-ayo sa mga mental nga problema. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 6 hangtod sa 7 nag-ingon, kaya ang hunahuna sa unod mo ang kamatayon apan ang hunahuna sa espiritu mao ang kinabuhi ug pakigdait. Kung kita adunay espirituhanon nga pangunahuna nga nagsunod sa kamatuoran, ang yawa mobiya sa tong kasing-kasing og panghunahuna ug ang kalinaw gikan sa Ginoo moabot kanato. Aron kini matuman, kinahanglan natong pangitaon ug hinusulan ang dili kamatuoran sa atong kasing-kasing og panghunahuna ug usbon kini ngadto sa kamatuoran. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 7 nag-ingon, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang unahuna nga nagapadayon sa unod nagasunod sa dili kamatuoran nga supak sa kabubuton sa Dios, nga usa ka sala ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa laktod nga pagsulti ang unahuna nga nakapunting sa unod nagadala sa kamatayon. Apan ang unahuna nga nagpunting sa espiritu mao ang bahin sa kalag nga nagagikan sa kamatuoran. Sa laing pagkasulti ang usa ka tawo nga nagsunod sa kamatuoran adunay mga pangunahuna ug mga buhat nga nahiuyon sa kamatuoran ug sa espiritu. Pananglitan, ang usa ka tawo nga adunay maayong kasing-kasing ug gugma magbaton og hustong reaksyon kung adunay mosaway kanila. Kung puno kita sa gugma pagpasaylog kalinaw, kini nga mga hiyas magdumala sa atong kalag. Imbis nga magunahuna nga magdumot sa tao nga nagasaway kanimo, magunahuna ka kung giunsa pagdala ang kalinaw ngadto kaniya og magampo alang niini. Ang Espiritu Santo magagiya kanimo sa agianan sa kayuhan. Ikaw mosulti og molihok sa paagi nga naghatag og kalinaw sa uban. Pinaagi sa mahigalaong dagway og malumo nga tingog mahimo mong mapalihok. Ang kasing-kasing sa uban pinaagi sa imong mga pulong og buhat og magpuyo sa malinawon bisan sa katubangan sa mga daotan. Ang unahuna nga nagpunting sa espiritu nagsunod sa kabubuton sa Dios nga mao ang kamatuoran ug kayuhan. Kini naghatag og kinabuhi, paglaom, kalipay ug kalampusan. Ang Dios usab naglipay sa mga tawo nga adunay maayong espirituhanong mga pangunahuna ug iyang panalanginan sila sa dako didto sa iyang gingharian ug sa kalibutan. Samtang atong tan-awon ang mga pananglitan sa mga gipanalanginan nga mga tawo sa Biblia nga adunay maayong mga pangunahuna, itandi kini sa nagapukan tungod sa ilang daotang mga lawasnong mga pangunahuna. Hinaot nga imong susihon ang imong kaugalingong pangunahuna ug maningkamot nga makabaton og maayong espirituhanong pangunahuna. Una, atong tan-awon si Ruth ug Esteban nga adunay maayong mga pangunahuna sa espiritu. Si Ruth usa ka Moabites nga nakaminyo og usa ka Israelita. Apan namatay ang banan ni Ruth ug siya nabilin nga balo kauban ang iyang ugangan nga si Naomi ug ang laing balo nga umagad. Sa dihang nadungog ni Naomi nga natapos na ang gutom sa Israel, nagdesisyon siyang mopauli sa iyang yutang na tawhan. Giingnan niya ang iyang duha ka umagad nga magpabilin sa Moab. Di na naapang ilang pamilya. Si Orpa ang laing umagad sa sinugdanan nagdumili apan sa katapusan mibalik sa iyang pamilya. Apan si Ruth nagpasalig nga matinud-anon siyang mag-alagad siyang ugangan ug misunod kaniya ngadto sa Israel. Kung si Ruth nagunahuna sumala sa unod ug nangita siyang kaugalingong kaayuhan unsay iyang mahunahunaan. Mahimo niyang hunahunaon nga ang pagsunod sa iyang ugangan nagpasabot nga mobalhin siya sa Israel, usa ka lugar nga wala siya kasayuran o koneksyon.
Basin nahadlok siya kung makasubot ba siya sa ilang kultura o giunsa pagatiman si Naomi nga tigulang na og walay bahandi. Mahimo niyang hunahunaon nga lisod kaayo ang ug magtinguha nga mopadayon siyang kawalingong dalan. Bisan tuod si Ruth o sa kahentil siya adunay kaayo sa kasing-kasing. Bisan sa kakulangan sa kahimtang si Ruth mipadayon sa pagbuhat sa hustisya na gunahuna lamang sa maayong pangapanghunahuna. Ang iyang mga pangunahuna sa kaayo gugma na ipadayag pinaagi sa makahikap nga mga pulong ug ipakita pinaagi sa buhat ug pagkamatinud-anon. Ang espirituhanong pangunahuna mahimo daw nga usa ka kapildihan tungod kay kini nagkinahanglan og pagpaubos og sakripisyo nga mahimong magdala og kalisdanan. Apan, ang labing gamhanan nga Dios nga mao ang kahingpitan sa kaayo dili magabiya sa usa ka maayong tawo aron magantos. Hinuon ang Dios magapanalangin kanila sa paagi nga dili masabtan sa hunahuna. Dili lamang nakasinati si Ruth og kalina og kalig-on apan nahimo siyang babayeng gipanalanginan sa naapil sa kaliwat ni David. Sa susama si Esteban ang diakono wala magunahuna og daotan, pangabugho, kasina o kasuko. Walay dili kamatuoran. Si Esteban nagwali lamang sa kamatuoran og sa ebanghelyo. Ang iyang mga pulong miigo sa mga daotang tao mao nga ilang gibato siya. Apan samtang siya gibato si Esteban nagampo. Ginoo ayo ipasaka kanila kini nga sala. Bisan sa iyang kamatayon si Esteban nangamuyo alang kanila. Ang hinungdan nga siya nakahimo sa paghalad og usa ka tinuod nga pagampo sa pagpasaylo mao nga wala siya gidungtan sa kasing-kasing batok sa mga nagpatay kaniya. Kini mao ang nahuna sa espiritu nga walay bisan unsang bahid sa kadautan sa kasing-kasing. Sa laing bahin adunay usab mga tawo nga puno sa daotang pangunahuna og nagbuhat og daotang mga plano. Si Jezebel ug Haring Ahab mao ang mga pananglitan. Si Haring Ahab sa Israel ug ang iyang asawa nga si Jezebel adunay bug-os nga daotang kasing-kasing ug pangunahuna. Ang ilang mga buhat gipakita sa daghang matang sa kadaotan. Kini makita sa unang mga hari kapitulo 21. Dinhi ilang gikuha ang parasan ni Naboth. Gusto ni Haring Ahab ang parasan ni Naboth nga anaa duol sa iyang palasyo. Apan si Naboth mibalibad sa paghatag sa iyang yutang banay. Si Ahab napuno sa kabalaka ug kasagmuyo tungod sa iyang tinguha sa pag-angkon sa parasan. Kung si Haring Ahab nakahinumdom sa sugo sa Dios gikan sa napulo ka mga sugo nga dili ka mangibog sa kabtangan sa imong isig kataw, nga usa ka hunahuna sa espiritu, wala unta siya matabunan sa kabalaka o kasagmuyo ni mangunahuna sa pagkuha sa parasan. Apan si Ahab puno sa kadautan ug wala siya makabiya sa iyang pangibog. Sa pagkakita ni ini si Reyna Jezebel nangutana, ngano nga nagsagmuyo kan ining butanga? Og siya nagplano og usa ka daotang plano nga nagingon nga siya moasikaso niini. Iyang gilimbungan si Naboth nagandam og baka kasaksi nagpatay kaniya og gikuha ang parasan. Si Jezebel og si Haring Ahab nga nagbuhat og daotan gikan silang daotang mga pangunahuna kay gilaglag sa yawa si Satanas nga nagatipon og kadaotan ibabaw sa kadaotan sa ilang kasing-kasing og gunahuna. Ang yawa nagdikta sa ilang tinguha ug makaugalingong katuyuan nga misangpot kanila sa pagpamakak ug pagpatay. Bisan pa daw sa malipayong kinabuhi nga ilang gilangkuban gikan silang daotang pangunahuna sa katapusan ilang gipangani ang mga sangputanan sa ilang mga buhat. Tungod sa ilang kadaotan si Jezebel nakasinati og makalilisa nga katapusan samtang ang iyang lawas gikaon sa mga ero. Ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nagingon, hukman sa Dios ang tanan tang butang bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini o daotan. Importante nga atong hinumduman nga ang Dios nakawalo sa tanang atong mga pangunahuna bisan ang labing tinago. Apan makita usab nato ang mga maayog daotang mga pangunahuna espirituhanon o lawas ng mga pangunahuna konektado sa atong mga buhat. Pananglitan ang mga pagpangawat o pagpatay nagsugod una sa daotang hunahuna. Samtang ang usa ka sala mahimo sa kalit kasagaran kini nagagikan sa nagtipon nga kasuko o kasina. Ang maayong buhat usab nagagikan sa maayong pangunahuna ug maayong kasing-kasing nga nagagikan sa susamang mga buhat sa kaayo. Ang mga pangunahuna mahimong magpakita sa buhat ug atong makita nga ang klase sa pangunahuna adunay sangputanan nga may kalabutan sa kinabuhi, kamatayon, panalangin ug selot. Hinaot nga magpadayon kamo ingon nga Kristohanon nga puno sa maayong mga pangunahuna. Unya giunsa nato pagwagtang ang lawasnon og daotang mga pangunahuna. Una, kinahanglan natong mailhan ang atong mga pangunahuna. Kung maabot ka sa usa ka kahimtang ayaw itugot nga ang imong mga pangunahuna magpadayon lang nga walay na pagpugong. Hunong sa hunahunaa og tarong.
Kinahanglan nimong susihon kung ang imong mga pangunahuna daotan og wala sa kamatuoran o maayo og nagasunod sa kamatuoran. Kung dili nimo susihon ang imong mga pangunahuna og imo lang silang pasagdan, dili gid ka mausab. Ayaw pagpabilin nga malisod sa pagdesisyon kung unsa ang buhaton kung adunay kasuko o kasagmuyo. Kinahanglan nimo nga makontrol ang imong pangunahuna pinaagi sa pagampo, kamatuoran ug tabang sa Espiritu Santo. Kung dili, sama kini sa pagtugot kang Satanas sa pagdikta sa imong hunahuna. Busa sa siha kung ang imong pangunahuna maayo ba o daotan. Kung aduna ka ba'y pagbati sa kasuko, pagdumot, kasina o sa dili ka matuoran. Pagpamalandong o pinaagi sa mainiton nga pagampo, paningkamuti nga usbon kini ngadto sa pangunahuna sa gugma, pagpasalamat ug kalipay. Apan usahay, dili kini kanunay nga sayon sa pagpili sa kamatuoran, bisan pa sa imong paningkamot. Tingali gusto mo nga magpabilin nga adunay pangunahuna sa kamatuoran og kaayo, apan ang negatibo o daotang pangunahuna magpadayon nga maabot. Unsa man ang imong mahimo? Ang tubag mao ang pagbag-o sa kasing-kasing. Sama sa atong nahisgutan ang daotang mga pangunahuna nagagikan sa daotang kasing-kasing. Kung atong wagtangon ang daotang kasing-kasing, mahimo usab natong wagtangon ang daotang mga pangunahuna. Kung ang atong kasing-kasing mahimong hingpit nga puno sa kamatuoran, ang daotang pangunahuna kay mawala. Kung kita magpuyo sumara sa kamatuoran atong mahimo nga kontrolon ang atong mga pangunahuna pinaagi sa espiritu. Atong hisgutan pa ang kasing-kasing sa sunod nga semana. Mga minahal nga igsuon, ang Filipos Kapitulo 4 versikulo 6 hangtod sa 7 nagsulti, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayuas sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing og gunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 7 usab nag-ingon, hunahuna nga ang akong gisulti, kay ang Ginoo maghahatag kaninyo og pagsabot sa tanang butang. Kini nagpasabot nga kung magpabilin kita nga magbinantayon pinaagi sa pagampo ug sa pulong sa Dios, ang Ginoo magbag-o sa atong mga kasing-kasing og gunahuna uban sa kaayo ug kamatuoran. Ang Juan Kapitulo 14 versikulo 26 nag-ingon, apan ang magtatabang ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, siya magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanang butang nga akong giingon kaninyo. Ang Espiritu Santo ania aron mo tabang. Gidasig ko kamo sa pagbansay sa pag-usab sa inyong mga pangunahuna aron kini mo takdo sa kamatuoran, aron ang Espiritu Santo mga giya sa inyong mga kasing-kasing. Hinaot nga magpalambo kamo sa batasan sa pagunahuna sa espirituhanong mga butang pinaagi sa pagbasa ug pag-memorize sa Biblia, paghinumdum sa gugma sa Dios ug sa Ginoo ug pagpamalandong sa mga pulo nga puno sa grasya. Kung kita magunahuna sa espirituhanong mga butang, kita mahimong malipay ug makadala usab sa kalipay sa uban ug mahimong suga sa paglaom sa mga tawo nga naa sa atong palibot. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo magunahuna lamang sa mga pangunahuna sa espiritu, magpakita sa maayong pangunahuna sa Ginoo ug kanunay makasinati sa panalipod ug panalangin sa Dios. Amen.